Greetings from Dipolog City, and this is again your friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nasayod ba kamo nga nung kung kabuhion kita musa kagayo ng atong blood pressure? Naka-experience na ba kamo ni ana? Ato ka na karon nga subayon o nga no gyud na siya nga musa ka man ang atong blood pressure kung maka sinati kita ni ana nga kabuhi. Apan sa dili pa ato sa nga i-explain diri nga doon na kita disclaimer, I am not a doctor. Ang akong gihatag ninyo diri nga pang una-una panahon experience lamang kana as a patient. Although patient jud ko ni anang nahimo kong pasyente sa mga gastroenterologist tungod sa akong acid reflux or kabuhi, no? So mao man gani po na nga kumpleto ko sa mga props bahin ni ana, no? Kanang kuan na gani kanang musaka nang akong kabuhi dayon mupanuhot man na syempre na may panuhot na kana bitong bugnaw kay itong singot unya mura din tag makulbaan og naon sa nata. So ako din siyang i-massage sa akong ulo aron paninto ng akong ulo ug marang-arang ang akong gibati ang kanang medyo mapanuhot, no? So mao kanang naalain pa nga friend nga tuwa na in taon sa laing kinabuhi, gibawi na siya ni Lord, no? Iya kong gitagaan ani, no? Ani nga klase sa unsay ngalan ani? Anybody can tell me unsay ngalan ani? So kuan ni siya kanang rotary po ni siya, no? Murotate sad siya, no? So nindot kaayo kuan sa ato ang panit kon muandar nato atong mga panuhot, atong mga kanang mga pamaol, no? So nindot kay siya gamiton gyud sa ato ang mga unsa na atong kalawasan, no? Dahil ang kanipong iya ang tip ani rotary usap mutuyok, no? Magtuyok-tuyok siya nya nindot jud kaayo kun do nakita bati-bati nga mga pamaol sa atong kalawasan. So mao kini ang dalawa ang duha ka props maingon nato nga souvenir, no? Sa usa ka higala nga who had gone ahead, no? So thank you so much my friend for giving me this. Makatabang kaayo kanako kon moandar ng akong panuhot, ang akong kabuhi o uban pa, no? So mao kana sa pangutana nganong musaka manggayod ang atong blood pressure kung kita kabuhion tungod kana kay dili na kita komportable sa atong gibati, no? Unya kon pareho sa akong higala kagahapon nga naglamog ang iyang gikaon, mikaon og pizza pie, mikaon og ice cream, mikaon og barbecue nga baboy, sinugba nga baboy, dayon diha pagi marang kung nakailam og marang ako siyang ginangaya palabi ng marang kay madisgrasya gyud ana, no? Madugay, and so gabi wala siya makatulog matud pa niya throw up siya nya galain gid ang gibati wala siya katulog, no? Nagsige na lang siya glingkod mubakod mulingkod naman siya kay di na siya kaginhawa tungod kay nag heartburn na usab siya, no? Kanang musaka ang acid diri paingon diri ni inana nya ako po siyang inan nga medyo nanambok manggug kaso ang ato ang sabi ni adiri abdomen o kaning ato ang sa esophagus kun mulingkod mag-abot kana, no? Munang ang acid dali lang kaayo niya nga i-hurdle musaka paingon diri, no? Then mag heartburn dayon ang resulta niya ng heartburn tungod kay wa na kita kasabot sa atong gibati magpalpitate na dayon. So inigpalpitate na ang pressure musaka gid na, no? Kay diri maguna sa tiyan. So mao kana siya ang hinungdan nganong nga kun musaka ang muandar ang atong kabuhi, musaka ang blood pressure tungod kay magpalpitate kita. Nganong nagpalpitate man kita tungod kay wa na kita kasabot sa atong gibati, no? Nangutan ako sa akong gastroenterologist ingko, Dok, makamatay ba ng kabuhi? Ayun siya nga dili man pero discomfort lang, no? Discomfort lang. Apan aduna koy na basahan nga muhatag kana siya ngadto sa muhatod kana siya ngadto sa seryoso nga kahimtang kun dili maagapan, no? Mapasok dinhi ato ang esophagus dire kanang ato ang diri are maot kaayo ang dating pud ni ana ang sa tiyan pud nato, no? Maot sa kaayo labi na og ang acid
constant gina nga mo gawas unya mo destroy sa atong mga tissues diha, mga cells or whatever, no? So sa pangutana nga no nga mo saka ang blood pressure mo kadto tungod kay nakulbaan na kita, no? Ang friend di nangutana ko pila may imong blood pressure pag pakuha nimo sa kuan, ingon siya nga 140/90, dayon ang iyang heartbeat is 99, no? 99. So murag okay man daw ang heartbeat pero naanad man gud siya nga naara sa 80. So muna nga nakuratan siya. So mao kana nga ang pinganan jud kaayo ang atong lawas, labi na kanang kun aduna na kitay acid reflux, ang pinganan kaayo ang atong mga food intake, no? Unya i-try lang po nato kung mao gyud gihapon ang atong gibati, maski gipainom na kita og mga PPI or kanang proton pump inhibitor, over the counter man kana siya, wa man na siya magkinahanglan og prescription gani, no? Mapalit ra na siya anytime anywhere, no? So kung dili gyud na siya maulian gihapon ni ana, bisan sa unsa na sa pagka self-discipline, stricto kay kita sa kaon, stricto kay siya kita in everything, self-discipline. Magpa-ultrasound ta kay baka doon na pa tayo mga growth diha sa ilalom, no? Mga gallstones or kidney stones, pare-pareho na siya og symptoms sa kabuhi. Mumimik na siya kanang acid nga musaka, then mag heartburn, then magkulbaan pud ta, mumimik na siya, no? Dili gyud siya ng acid reflux pero ang iyang symptoms pare-pareho sa acid reflux, no? Mao kana nga mag heartburn dayon ta, din pag heartburn magpalpitate dayon ta, pag palpitate ana musaka ang pressure. Muna nga bisan pag mag-inom kita maintenance sa hypertension, musaka gina siya gihapon because of that kanang palpitation, no? So ato lang pong i-minimize ang coffee intake, no? Or pwede nga we can get rid of it nga di na tamo inom, dili lang sa tamo inom anang coffee, no? Labi na ng coffee, mga 3 in 1, no? Mga chocolates, dili lang sa taana tungod kay perte kayo kana siya mo papalpitate gyud sa atong heart. Mo na dayon to, mo paspas na dayon ang saka sa atong pressure, no? So mao kana siya nga atong i-minimize ang atong kagalingon, ipalayo sa nato atong kagalingon ni anang caffeine, no? Kanang mga soft drinks, kanang mga soda, labi na ng mga itumon itumon nga mainom, soft drinks ba, kanang mga black na soft drinks nga lami kaayo kon bugnaw na sa nga tanan, no? So ingon ni ana mga black coffee na uban dili ka tolerate niya ng black coffee, no? So mga soda kibaw na ta, no? Na puti ni ana, na orange, na yellow, na ay black, o na mga soda, no? So bawal ka na siya kung doon na kitay acid reflux or bisan manggani kung doon na kitay mga gallstones or kidney stones. Pare-pareho sad sila og mga symptoms, pare-pareho og mga don'ts and do's, no? Pare-pareho lang na sila. So ato kanang likayan nga dili sa nato na siya ipaduol nato tungod aron maulian gid ta nya, dili sad ta kaayo makulbaan kay misaka na ang pressure, no? So mao kana na akong gilukdo kini siya kay murag sakit bitaw po ni akong ulo kay murag subaw-subaw, no? Ana. So mo lang kadto ang akong ika-share kaninyo niini nga taknaa o kanini asya, no? Mutuyok ni siya. So nindot kaayo kuan sa ato ang mga kalawasan nga gikapoy, no? Labi na nini kay bugnaw siya, mulam gud siya og roller kanibang bulitas unsay nga ana. So nindot kay siya i-feel, no? Ako kung nalunggan murag sakit kan murag naisipon. Anyway, mao kini ato karon nga discussion may tungod na usab sa kabuhi. So kanino nga itong channel murag mahimo ni siya nga kabuhi channel. Tungod kay daghan kaayo ang mo comment kanako bahin sa kabuhi gayud, no? So wala ka to.
Have a good and godly day, everyone, and as usual, have faith in God. Without faith, we can never please Him. So when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, thank you so much sa mga subscribers. Aduna na ako'y 1,160 plus nga subscribers, no? Thank you, gyud kaayo ninyo. Huwag ko magdahong nga nara po'y mo subscribe na ako maabot og libo kapin. Bisan og bag-o pa kita nini nga to ang channel, barely 1 year, no? So hinay-hinay lang, hinay-hinay lang. Maabot ra ta madugay diha, no? So salamat kaayo, o please love me, love my channel, love this video by clicking the word subscribe, like, and the bell button for further notification. So, have a good and godly day, everyone, o salamat jud kaayo na pod sa inyong pagpakig-uban. Bye-bye for now, o love you all, guys. To God be the glory.